Ano na tumanong parahyo? Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila o patikan na doktor. Dr. Edward R. Cagape. Tambali ko, Dok Be. Basta ikaw. 0948-555-8010. Dok, paki-announce imong landline kay di mi kasulod sa cell tanks. Ang landline namo diri sa DXUM is 227-1425. 227-1425. Sa cellphone may gala, lisod yun kay tibuok Mindanao biya ni gatawag diri sa cellphone ha 0915-483-1315. So sulod mo sa kuan sa landline kay libre man pirmi. O na nakatawag. Hello, good morning. Hello, no? May buntag. Buntag. Ay, nakinom na mo ko ano katong asawa na ko ngayon. Pabalik mo. Pero daw. Ako mo kuslawon doon. Oo. Klaro lang kung signal ya. Wapo kay ka, wala pwede pa ka mo kanta og mitulo na. O para ba na kung ano, pwede ba ito na mga tusumana na mga ano? Okay good. Okay ra. Okay ra man kay usa ganito kung gi-request gali sa iya. Ito, kung tanaw mo balik to. Alagi. Katalagi. Oh. Kay kung mawala to, di sabot ato kulang to sakas kapayas ba. Maayo. Nakompleto na siguro ang sakas kapayas doy. Ako na po yung investigate mo kay Ana magana imong ipabalik. Sige. Gwapo lagi signal nimo diha. Asa man kadapit sa loud? Dire na ko sa David Malita. Gwapo kayo? Klaro kayo? Wa man lagi balod nga matingog. Tawon tayo to. Linaw day. Sige day. Okay. 09. Hello, good morning. Doc, good morning, Doc. Morning. Doc, kadang budagan mo 100 miles, Doc ba? Kadang soul stick, Doc. Okay na ba na, Doc? Unsa daw? Soul stick, Doc. Okay ra siya kay mo kan man mo gunit mo siya sa tubig nga imong giinom pero madaghanan imong inom og tubig doy. Alin? Yes, Doc. Lagi madaghanan imong inom tubig kung naa kay salt stick. Ang purpose ng salt stick kay para motabang og gunit sa imong tubig pero lamig kay inom tubig. Kaya itong idagan na itong December, Doc, ba? Diya ka, gusto niyo ba? Plata. Subigan, Doc, ito, Doc. Grabe. Naabot ka dito sa bandera? Asa mo dapit dito yok? Dito pa inyo doon sa Kamudmod. Kamudmod mo ni agi ani tuyok. Yeah, balik ko po. Katong last lang na downhill nga, makita na biganin mo ang Dagat. Ada, bito dito rin. Matong, inang pag-soltek isa ko po, isang nagkabot, para iwas daw crabs. Tama na siya. Ano po kayo, kung dito nakapangonsulta rin mo ako. Lagi. Okay to eh. Ba siya o dili? Gwapo kay na siya. Ito yung gingon. Oo. Balong kong 20 ka mo. Chocolate? Niya ka lang. Kanong kisses nga, lili ba? Takurat ko pulo ka mo. Ano dati gutom? Wala lagi, wapo yung lipong. Ano kayo dyan? Gwapo lagi basta kuan glucose, plain glucose. Pero kanay mo lang Dok, nga 24 hours na magdagan daw. Ano nga Dok mo? Kinanglan doon pa ng rice or protein? Protein og sugar. Protein og sugar gyud. Bilang ng carbo Dok. Mag-digest pa magod. Ang pasabot na ko sa sugar lin. Kanang plain sugar yung sweets. Mga tamis imong kaunon kay mo man kinahanglan sa imong utok. Okay. Sige Dok, may plano ko kuhan mo. Dagan ng 100 lives sa lite ba? Kuan ba? Nami plano nga ipasaka gid mo sa bandera ba? Marathon. Kana gyud hinuon, murag bagyo na siya gikan kag Davao City pa yung bagyo. Kaya ka masiguro na nimo no? Kaya ka man tayo Dok. Pero gwapo dito kay kuan kalasangan ko di kakili di gwapo kayo. Gwapo kay bugnaw. Bitaw Dok. Pero ako patuloy mo ang mong ikuan Dok, magpa-stress test ako daan. Stress test. I-appeal tong kuan ha, pulmonary function test ha. Yes Dok. Oo. Sige. Okay. Salamat Dok. Salamat Dok. Okay. Si Allen to.
0950-660-3452 unsay mahimong kinabuhi sa tao na gi-operahan, gitanggalan og isa ka kidney og bato sa abdo. Walay problema roy. Normal. Ang mga procedure, for example, gallbladder stone o kidney stone, mura na siya ay makatabang sa pasyente nga ma-extend ang iyang kinabuhi. Kaya kung dili, malata man ang kidney, muna siya rason, mamatay siya. So, gipanghimo ning operative procedure para maayo ka. Wala na siya giimbento sa doktor para makapalit og bagong auto. Giimbento na siya adto pa mga 1600, 1700. Gi-studyhan kung tama ba gyud siya. For the last 100 years nga na kuan ang medical treatment, western medical treatment. Sige review. Halos every year na ay convention, international convention, na ay national convention, kay gina-evaluate sa mga doktor kung tama ba na siya nga treatment. So dili na siya ingon nga imbes gioperahan mamubo ang imong kinabuhi, mali. Ang response nimo sa operasyon mo na siya ay dili na ma-predict sa doktor. For example, gikuhaan kag bato sa kidney. Pagkuha sa bato sa kidney kay nalata man yon imong kidney. Mono to siya imong response sa tama nga treatment. Ambot lang kung saon ako na siya pagbisaya. Hello, good morning. Yes. Gwapo mo lang yung nagtingog ni mo sa landline. Say ato. Pila edad ni mo? Wala kay diabetes? Wala man dok, nagpa-blood sugar sa pagkatubay ng 35? Normal pa imong regla day? Yes dok, 33 akong edad dok. 33? Ay, basig kulang na siguro kag calcium day? Wala lagi. Sodium o calcium ang kulang nimo, vitamin. Lagi. So pag inom og kanang pagkaon og parat og kaning dugangi imong vitamins ug calcium. Okay? Sige. Dili kung magpalpitate kang edad nimo ingana basig toxic goiter dai. Patanaw des digos damay nang maayong doktor di ba? Sige, may butag. 0930-950-3788 42 boy. Unsa daw ni? Hello, good morning. Ay, nawa man. Unsa daw ni, mami? Rice farmer, Compostela. Hematology result October 25. Exam hemoglobin 167, W 8.54, RBC 6.03. Normal man ni siya dai? Dong? Normal man ni siya, wala man ni problema, wala ni mo gi-update ang katong mga kuan ba? Katong mga platelet, mga ingana, wala ni mo gi-update. Kay gwapo po tong naato kay makita na kong whole picture sa imong dugo. 0909-655-8207. 14-year-old female, dugay na ni iya lubot na ay murag dila gamay pa siya og moagi tay mo dog hapdos sulop. Murag skin tag lang man siguro ni siya day. Dili man na siya kuan, dili man na siya almoranas kay usually sa mga ingani mga idara mga bata di man gina siya mag almoranas yet. Usually skin tag lang na siya, di na kinahanglan og tambalan o sa 0975-254-2033, 46 years old. Male, always nagpa-minaw. Sukad tong naglaba kog daghan ang mga kuyamoy sa duha ka kamot magbinhod. Kini pod akong pikas dapi-dapi sa lubot. Magngulngol pod kay nayandak ko sa naburog adtong 2015. Kanang binhod sa imong kamot day, usually lang yun na siya, hypersensitivity sa kuan sa katugnaw sa tubig nga imong gikan, pila siguro ka oras nimong ginlabaan ni.
Pero usually yun na sa wa na siya labot sa imong lawas. Urag kon lang yun na expose lang yun sa kabugnaw sa tubig. Kanay po sa imong dapi-dapi urag tanaw na ko arthritis naman ito. Mayang buntag nimo diha Dr. Victor Viacrucis. Welcome to facebook.com. Karon pa jud ka ni isud sa Facebook nako Vic. Ha? Sa una sige na mag-text og kaning upload sa Facebook. Si Dr. Viacrucis is one of my classmates kauban sa seminaryo may gala niya. Kaming duha ra po na doktor agad. Nanay si dako kang hospital sa Bansalan ug naibag-o sa asa ito Vic, kalimot man ko. Duha na ni iyang hospital. Hello, good morning. Good morning, Dok. Yes. Kanang kuan Dok ba kanang iglo area to natagaan ng 3 dose 3 dose ha? sa Dubai. Okay. Karon buhi man ang iruhan ko karon. Mhm. Ang ko up to 18 days. Mhm. Di na ko i-report pa. Wa man mo tubag sa clinic Dok ang tawag ko. Ang imong third dose sumana. Yes Dok. Di nakakinalan mo balik. Di na kay buhi man ang iro. Lagi. Ayaw na lang. Di Basta na ko mo report, di na ko i-report niya. kung sa may dictation sa gisulti sa akong nurse. Ang inasulti sa nurse up to 18, itagaan ko niya up to January 18. Buhi ang iro. Matawag ka. Yes, I have to report. Sige, report di ka gyud kay amo ning gina-report sa WHO. Bitaw Dok. Oy, tawag lang gud. Wala pang ibalo ba? Karon naman ko ilagbok gud ana mahigala. Ay, mga tuba ko sa clinic, Dok. Ay lang tawag na lang kadiya sa Wala yung tubag, Dok. wasig pag naglakaw akong sekretary. Tawag usab dan kay aron mamiliti paday ka mo ani diri, mamiliti lang ka ana magpuan ka. 6455. Tawag na lang. So sayang yung imong kuan ba, pamiliti. Mga tuba ko, I have to spend. Lagi. Oo. Tawag na lang. Okay, thank you, Dok. Okay, may butag. Kay wala pa man siguro mo kay balo may galang nga ang among Animal Bite Center is the only kuan nga diri sa nga clinic diri sa Davao nga naga-report sa WHO o sa DOH sa animal bite ha. Nami logbook, nami papel, nami mga report pass tilang daghanang papel ang i-fill up may gala. Abi ninyo sayo na maghatag og rabies ay sus na report tanan. Mao ning gipahimo sa amo sa DOH nga pagkakapoy. Ha? Grabe kayo ang papel nga operahan. Operahan. Kanang i-report 0947-295-0963 taga Digos Aslang unsa ng cardiovascular disease. Magtingog ngud akong dalunggan. Unya kung mutingog imong dalunggan giingnan siguro kang cardiovascular disease. Okay, cardiovascular disease mga manang is the general term sa kasing-kasing sa ugat. Mo na siya mga kaugatan, artery, vein, mo ng cardiovascular system. 0915-528-7662 naglagom lagi sa injection sa akong bukton. Sobra semana unsa mawala unsay problema. 69 years old lalaki. Mulagom gani ng ininjeksyonan sa inyong buktonoy. Pasabot ana nga na rupture ang giigo nga ugat. Karon supposed to be paghulbot sa hiringgilya giduot na siya for at least 5 minutes. Wala siguro na duot motong ni gawas ang dugo dito sa ubang tissue nga surrounding sa ugat. Ha? Muna mulagom. Ang makapawala na is ice. Ice ra gyud taon, pero it will take about 1 week. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Madjong buntag nang. Hello. Chapi ka kayo nang. Pangita og kanang buko-buko sa kabaw diya nang. Kay dili kay maklaro. Kana. Hello. Sige daw. 50 years old po ako. And then, Ngayon, may ikukonsulta po sana ako. Yung ating pong mga kamay, yung ating daliri, yung kuko, bakit nagkakaroon po ng parang talyo? Oo. Na magalaman sa loob? Ah, Lahat po ng daliri ko, meron eh. fungal.
Fungal infection po yan. Fungal infection. Ano mo ang pwedeng igamot dito? Kailangan mo kayo mag KOH laboratory. Tingnan kung talagang fungus o ano. KOH laboratory yan siya manang. Punta kayo ng laboratory tapos sabihin nyo na magpa-KOH kayo. Examinin muna. Examinin mo. KOH? Oh, K as in kitchen. Oh. Tapos OH? OH as in oxygen tapos horse. Sige po. Sige pa. Salamat Sige po. pa. Okay, good morning. Salamat. Morning po. I don't know you, but Mike Adonis and Joe Albert Casillas, how are you? Siya ang among manager sa Palos Verdes Country Golf Club. Country Club. Hello, good morning. Yeah, good morning. Yes, sa ato nang. Siya na ni sir. Nya man lang. Katong nagpa-sikap ito ni mo itong nga na. Naunsa ganito imong i-check up? Ito akong lipi taas. Oo, nya, musta man nang? Kuan, nang mibaban man kung ayong year oy. Pila man? 920 over 70. Normal. Nagwapa na kakaron. Normal na siya. Pong-lipong. Ha? Wala kong nagipong-lipong. Ay, basig lain ng rason lang kay 120 over 70, normal man ang blood pressure. Ano naman na, Oh. Ganyan buntag tayo, 118. Okay ra, normal pa na siya. Supposed to be, lain na ang rason nga nung maglipong-lipong ka. Di, ayaw mong blood pressure pasang hindi. Ano mo ba? Okay? Kanya, kasi ako hotdog ba naman, gugubong niya ko ni. Basig nahigugmag ka na. David, tao nang, basta gani, bago pa lang kayo, nagababa imong blood pressure, magkubo-kubo kayo siya, kung man na siya, nag-adjust sa imong blood pressure nga normal na. Kanya, di sa kung mo tumaro para sa high blood. Ayaw! Maestro, musak ka nang punagbalik. Ayaw gundangi ang imong pang high blood, pag-relax lang ka diha, kay mo normal na imong pulkwan sa imong kasing-kasing. Kung mataktas na, magtumar na sa ko. Ay, dili, kadadlaw mainom. Kadadlaw yun. Di ba ba akong lipi? Maskig mo bu imong blood pressure kay mo man ay nagpugong ni baba na siya kay kung di ka mainom, ma-stroke pa lang niya ka. Mao. Okay? Sige. Okay, may buntag. Mabiya ginay inyong hunahuna may gala. Normal ng blood pressure undangon, dili ay. Ha? Ang anti-hypertensive medicines di na, maintain na siya hangtod sa ikamatay. Way putol. Way laktaw. Sige gyud nag-inom. Walay panahon, wala pa na imbento ang tambal ng higala nga matambal og high blood. Mo nay fact. Good morning, Dr. Ramon Echevarria. May unang close na ako siyang radiologist na higala. Hello, good morning. Ay, good up. May butag. Ligot ni Lord. Seto. Akong bata ito pa. Tuloy yung siyang ungkoy. Way ubo, way guba nga ngipon. Wala sang pundo. Usahay gikan sa ngipon, usahay na ikaspa nga nasamad, usahay na sa baga pod. Tanawan na tang tulo. Kasi gani po na, doktor, kay 4 months naman na. 4 months pa? Ay, wala. Basig-dasig yung isa imbaga na doy. Kaya mo na siya ang sinyales sa primary complex ba? Ipatanaw og pidya diya sa Digos. Patanaw og pidya. Okay? Sige, may buntag. 0935-018-2708. Dok, mga auntie na kaduha namatay sa goiter. Ako ba, Dok, posible pod magka-goiter, 35 years old, babae? Yes. Muna akong gusto istorya sa inyo, family history, past history, environmental history. Kana siya, gusto na ko siya i-discuss sa inyo, may gala. Pero pati yung boring. Iya kung saan ako i-structure sa akong lecture unta nga importante kayo, daily na ako siya ma-structure nga interesting ba. Di man ko ganahan mag-istorya dire sa doktor sa kanginan kung sa tunga-tunga pa lang boring kayo.
Ay, mga tulog pa lang unya mo. 0912-591-1467 ang Almoranas, pwede ba i-biopsy? Nga nang i-biopsy pa man, kuwao na! Santa Cruz Digos. Nga naman i-biopsy pa man, kuwao na gina siya dayon, noy. Dili na siya ingong i-biopsy pa. 0956-583-7969. Dok, unsay imong pasabot na nagdagan pagtulon ilanan sa goiter unsa direksyon pataas o paubos panabo. Ang isa ka paagi nako nga makadiagnose og cyst o tumor o bugon sa thyroid is palunokon, patulunon. Pag gunit ka sa imong liog, gunit diya sa ubos sa imong liog sa tubang, nya tulon. Maggunit may bawaan nimo ng manaog. Pagtulon tapos pag usab na musaka ang katong kung naisis, musaka siya kung ay bukol, musaka siya dili panaog, musaka di ay so mo na siya pag-detect kung naabay bugon na goiter unsa bay nahitabo diha sa imong thyroid. Tempa 0907-889-6374 Tibungko sultitig suking tigpaminaw binhod tiil hangtod dapi-dapi og mawad-an kog kusog pag mulingkod mawala usay maayo ani dok. Ingana gani na siya nga naay binhod gikan sa imong dapi-dapi paingon sa tiil naa na siya ugat nga naipit sa imong hawak. So, ang pinakamaayo nga procedure is MRI. Mag-MRI ka o CT scan para mabawaan kung asa nga ugat ang naipit sa lumbar vertebra. Lumbar vertebra. So, kana siya i-determine kung asa nga level kay pwede pa magdili operahan. Na ay procedure nga isa ka branch sa medicine, chiropractic medicine ang makatabang ana. Dili operasyon. 0907-889-6374. Mali. 0949-835-1768 unsay tambal sa kagid katul kaayo samad nako ako gikalot asa man pud imong kagid day kung sa tiil lain ang kagid, sa lubot lain po ang kagid, sa nawong lain po na siya. So isulti kung asa dapit. 0919-324-9906 unsay tambal sa ugahip. Ugahip is viral herpes zoster. Kung naakabot na sa lips nimo, tabletas lang yan po na. Kung nasa imong agtang, tabletas lang yan po na. Ang tambal, di po mo tagaan sa parmasya, is Valtrex. 500 mg, 3 times a day, for 10 days inumon. Wala tayo panahon may galam. Katong ako minsahe karong buntaga ba? Una-una na ninyo. Wala ko nagadaot og mga doktor, kundi ang eksaktong procedure sa pagtambal og pasyente, i-institute unta. I-institute. Ang butang kung sa Bisaya sa institute oy. Basta akong ginaingon sa inyo nga mali gyud ang ginahimo sa usa ka public hospital. Si Dr. Kagabi ani sa Doktor sa Kahanginan.